Baktas na po mi mga idol. Kaya tagna ko kang taksla. Dokdo, kargado. Kek tangas ni ay. Guys, kapoy kek tangas guys. Sa king dalan guys ay. Sa bukid guys. Kan kung dalan. Oh. Dalan. Sana kung kisat bang. Kisat bang diyan. Oh. Bukid ki guys. Guys, nilanggam. Tiglok doon mo. Magdoktor ko mo't lang eh. Abuno. Abono. Ano gunay tayo guys. Hindi na siya. Nasa baba ko guys. Nagsa ko. Hanki kamuti oh. Dire kamutihan. Kakinsa ni dire tayo. Silingan. Namidiri lang guys. Pwede tangas na guys. Layo pa kito guys. Ikan mo na nga og durian guys. Dako ang kamutihan diri guys oh. Buatan tingog tay. Balay doon. Ha? Balay doon. Tabag unturok na kamuti guys oh. Guys. Nana kamuti tay. Nana? Magmutangin ng iban. Ngayon, namin yung Baktas na po may ani gili guys. Layo kay baktas suno na po namo guys. Basta ginidapit tarig tay. lamanan kalinan. Bukid kalinan. Bukid Kalinan ni diri guys. Bukid Kalinan. Singat na kayo guys. Pero kanti kamuti guys oh. Kamuti ni guys. So kamuti oh. Karo kamuti diri tayo eh. Dapo kayo guys oh. Oh, dapo kayo. Muna ni ron guys. Oh, layo kayo mong baktasan mga idol oh. Luya na sa takla oh. Lokdo man mi, buno og bugas. Konsumo jumay. La oh. La. Ha? Nasingot. Singot na kayo guys. May cake sa nahan, dako kayo. Dry. Dara guys. Cake. Pagbakang sa ron. Cake to guys. Cake, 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 cake. Ha? Nagbaktas na po mi guys. Layo pa to guys. Sumuha guys. Sunon ron guys. Rapit lamay may.
Bro, layo ato eh. Bro. Nara bro. Bro, lamay may matay no. Ay. Ito guys. Kamot no, kita may mong kamot sa. Kamera oh. Wala man. Kita magod. Ubos-ubos lamang. Na. Kapoy ito pa. Wala pa. Wala pa? Doon pa kayo. Layo pa. Ito na magbaktas ta guys no. Kapit di kinambaktas guys no. Kapit di kaya na guys no. Magbaktas guys no. Layo kay guys. Ay, makalakaw na muti. Ha? Ay, ito adto pa dungo. Adto pa dungo. Na. Nakita oh. Layuan na rin. Sige. Sige, mangin kamot. Patikot pa kami. Puna po. Gunit. Na. Ito guys, lamay may guys. Dul-dula lang gamay guys. Pit na may abot guys. Ito itong hawa. Live guys. Statement guys. Diyan ayo. Yabungan. Ababtik. Kasi ikaw kameraman. Pagtanamin mo. Doon sa istada tayo eh. Dugmok ng isda. Nakita. Okay. Tama na. Ang hirap ako. Luya na si takla. Si Tax. Luya na si Tax. Bugat na Tak. Ha? Ganra? Kaya ra kayo. Dukdo sa gabuno. Doon na. Oh, ma'am na tuwa. Tos. Oh, nagko na. Tubo. Layo ang magkasan eh. Alanganin dalo ng motor kaya nagsigdagom. Sigdi taga. Ha? Ulisod kayo dia. Mukuan mo lublob ang ligid atong panas, ganlog. Amang ganda ko. Isprihan. Layahan eh. Layo. Ayo baktas. Nana si Jumay daron. Wala pa. Ano na, hantitan na. Nagkaroon na dako. Gamay kayo ng hulog na. Asad silong. Paakog mananap. Hanglan po gyori aning. May si Jumay. Ha? Nasa sadya. Ano dia so? Ano ni bunga tayo?
Di. Dili na pwede ito no. Purot bunga manggaw, tagak pamaak sa mananak. Langan mo. Kabig tagak ko. Pagkasilig ka ni may paminti dito no. Karon la na. Di na makaya. Oh, Hanoy. ang sa naman na. Kadaghanan naman tagaka na. Ayo. Nanimaho naman yung aslom re. May! May! Ako na ulit yung may. Sa kaha. Sumay! May! Ba't na yun may? Kailangan pa misulot ay. Ano noon? May! Ito. Huwag yung may ito. Jumay! Huwag ito. Jumay! Di na sumay. Asa ka to.